There is a thought-provoking one-liner credited to Jonathan Swift that says, "Real vision is the ability to see the invisible." Nga sa ato pa ang tinuod nga pananaw mao ang katakus sa pagkakita sa mga dili makita. Mga igsoon, kamo diha, makakita ba mo sa mga dili makita? Wala ba yan ako ipasabot ang mga dili ingon nato, ha? Nga naa sa atong palibot. Sa pag-ingon ako o dili makita, akong ipasabot ang mga kamatuoran sa kinabuhi nga gawas sa mga makita. Pananglitan ang presensya sa Dios. Dili makita, pero kamatuoran. Ang kalag sa tao, dili makita. Apan anaa. Mga igsoon, daghang mga butang ang dili makita sa gawas. Pero realidad ug angay natong masayran. Ang intensyon sa tao sa pagbuhat sa usa ka butang, usa ni ka realidad nga dili nato makita apan naa. Ang kamatinud-anon sa tao, ang iyang maayong kabubuton, ang nindot niya nga tinguha, ang dautan niyang laraw, ang mangilad niya nga batasan. Kini mga butanga daghang higayon dili nato makita sa gawas. Pero naa ni kamatuoran ni nga angay nato nga mahibaluan. Ang pagkakita sa mga butang nga dili makita, kini nga gasa o kapasidad mga igsuon, mao'y angay nato nga pangayoon sa Ginoo. Importante ni kaayo, ilabi na ning panahon nga daghan ang malansison, daghan ang tigpakaaron ingnon, daghan ang mga fake information, daghan ang mga fake news, daghan ang magamagama, ang magtumutumo. Mga igsoon, kung maghukom kita base lamang sa unsay atong makita, dako og puruhan nga mailan kita. Si Helen Keller, ang buta nga nahimong inilang political activist sa Amerika, nag-ingon, "Blindness is an unfortunate handicap, but true vision does not require the eyes." Ang kapasidad sa pagtan-aw sa mga bililhong butang, dili manginahanglan og mga mata. Tinuod ni mga igsoon, bisan gani mupiyong ta, makita man nato ang gugma sa atong mga ginikanan. Ug ang kamatinud-anon sa mga taong nahigugma nato, atong makita, atong mabati, bisan kon mupiyong kita sa atong mga mata. Diya sa Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. Mark chapter 8 verses 22 to 26. Gisaysayan kita sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka taong buta dito sa lugar sa Bethsaida. Ang maong tao gidala ni Jesus gawas sa ilang balangay ug dito iyang gitutuan ug gihikap ang mga mata. Kasagaran sa mga milagrosong pagpangayo ni Jesus, mahitabo diha-diha dayon. Apan talagsaon kining nahitabo sa Ebanghelyo karon tungod kay ang buta inanay nga naayo. He was not immediately completely healed. Sa unang paghikap ni Jesus kaniya, ang iyang nakita gamay lang. Matud pa sa buta, "Makakita ako ng mga tao, pero mura silag mga kahoy nga naglihok." Uy, ngano man eh? Nagpasabot ba ni nga kulang ang power ni Jesus atong panahuna? Nalubat ba siya? No. Buot lamang ihulagway sa ebanghelista nga aduna gayoy mga tao nga dili maayo dayon. Dili makakita sa kamatuoran dayon. Sometimes, if not often, our healing is gradual. It takes time. And Jesus allows it to happen that way. Sa pagkatinuod lang, ang mga tinunaan ni Jesus, dugay man nakasabot. Dugay usab nakakita sa mga butang nga angay nilang makit-an ug masabtan. Gani, dihay mga higayon
nga si Jesus murag nagkonsumisyon na nila. Kagahapon sa Ebanghelyo, nadungog na to si Jesus, miingon, wala ba di ay gihapon mo makakita? Wala ba di ay gihapon mo makasabot? Aduna ba mo'y mga mata nga dili makakita? O dalunggan nga dili makadungog? Now, kini mga pulong ni Jesus, nagpadayag sa hinay-hinay nga pagkasabot sa mga tinunan. Usa kini kamatuuran nga gihulagway karon sa inanay nga kaayuhan sa buta nga gidala ngadto kang Jesus. Sa ikadawang higayon, giingnan ta, gihikap ni Jesus ang mga mata sa buta, ug unya nakakita na siya ug na maayo. The man could see perfectly now. Unsa may iyang makita na? Ang Ebanghelyo walay gisulti. Gipasabot lang ta nga siya makakita na gyud sa angay niya nga makita. Hinaot mga igsuon nga kita makakita usab og klaro sa angay natong makit-an ug masayran. Kini ang grasya gyud nga angay natong pangayuon sa Dios. Atong dawaton uban ang kamapaubsanon nga bisan aduna kitay mga mata, daghan gihapon ang dili nato makit-an. Daghan ka nato mga buta bisan adunay mga mata. Si Santiago diya sa unang pagbasa karon, buot mo pasabot ka nato o usa ka kamatuuran nga kanunay dili nato makita. May tungod kini sa bililhong hiyas sa usa ka tinuod nga magtotoo. Paminaw nato siya, ha? Ingon siya, those who think they are religious but do not restrain their tongue deceive themselves and their religion is in vain. In the sight of God, pure and blameless religion lies in helping the orphans and widows in their need and keeping oneself from the world's corruption. James chapter 1 verses 19 to 27. Ngay suon, ang mga ilo o mga biyuda sa balaang kasulatan maoy hulagway, nagrepresent sa mga kabus. Sila ang mga ubos, mga alaot sa katilingban. Karong adlawa, kita gipakita ni Santiago nga ang tinuod nga pagsimba o paghigugma sa Dios mag-apil gyud sa pag-atiman sa mga kabus. Kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios, ato gayong higugmaon ang isig kataw nga naglisod. Kini ang timailhan sa atong pagkamatinud-anon. Ato ning sabton, kay dili ni nato kanunay makita. And we always remember this, real vision is the ability to see the invisible.